We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mahing hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkong pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tep Ocampo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Upat ka miyembro sa kabanay sa Lagindingan, Misamis Oriental ang sunod-sunod nga namatay. Atong sayrot ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek, ginaimbestigahan na sa Department of Health ang pagkamatay sa upat ka miyembro sa maong banay kinsa nabakunahan na kontra COVID-19. Kini ang pamilyang Mugot nga residente sa Zone 4 Barangay Mauswagon, Lagindingan, Misamis Oriental. Kinsa sunod-sunod nga nakabsan sa ilang kinabuhi, pipila ka adlaw human sila nabakunahan kontra COVID-19. Ang mga namatay, giila nga sila Hanilita Mogot, Vicente Mogot, Twinkle Mogot Waga ug bana niini nga si Jerry Waga. Nasayrang nabakunahan sila Jerry, Hanilita ug Vicente niadtong July 26, samtang si Twinkle nabakunahan niadtong July 27. Janssen vaccine sa Johnson & Johnson ang nadawat nila nga bakuna. Apan niadtong Agosto 1, namatay si Twinkle. Human sa usa ka semana, misunod kamatay ang bana niini nga si Jerry niadtong Agosto 8. Dayon ang inahan nga si Hanilita niadtong Agosto 11 ug pares nga si Vicente niadtong Agosto 13. Silang tanan nakasinati og paglisod sa paginhawa una pa man nakabsan sa ilang kinabuhi. Hantod karon, dili pa madawat sa mga nahibiling banay ang nahitabo sa ilahang pamilya. Sama na lamang ni Nanay Allen Mogot. Matud pa niya nga himsog ug ana sa maayong kahimtang ang mga namatay una pa man sila nabakunahan. Busa nahikurat gayud sila diyang sunod-sunod silang namatay. Oh, sakit! Sakit kayo! Bisan o kuwan, ay kabalapiga. Kanang butan gid sila nga pamilya niya. Baskong ba? Baskong kay sila sa katanan niya. Sa kalit lang. Nawala sila tanan. Ang kasakit lang kay sila gitanan. Atol sa post-mortem swab, nakita nga positibo diay sa COVID-19 ang mong mga pasyente. Busa gipailawom sa granular lockdown ang lugar kung asa nagpuyo ang mga nahibiling banay niini. Ginasuta na karon sa DOH Region 10, partikular sa Regional Adverse Event Following Immunization Committee ang posibleng hinungdan sa pagkamatay. So, atong aghat ang mga katawhan nga during sa ato ang pre-assessment sa pagpabakuna, mag-istorya kung naabay gibapil or wala tungod kay ang atong mga doktor mag-deferred man pod kung naa kay mga gibapi. Kay aron nga dili nato maingon nga ang bakuna ang hinungdan sa iyahang kamatayon.
Sigon sa DOH nga kung ugaling ugawas na ang resulta sa investigasyon nga ilang ginahimo, gilayon kinila nga i-report kini sa publiko. Samtang pasalig nila nga tanang klase sa bakuna nga ilang ginaapod luwas matud pa basta lamang kinahanglan sa pasyente nga mutug-an sa sakto niyang balatian una pa man siya bakunahan. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Wala na nasunod ang quarantine guidelines sa usa ka aktibidad sa Barangay Katigan sa Davao City. Human daw na himong piyesta ang kabibo sa lugar tungod sa kadaghang tao ug doon na pay mobile disco speakers. Ani report ni Argil Relator. Kung unsa ka istrikto ang pagpatuman sa minimum public health standards sa downtown Davao, kabaliktaran ang nahitabo sa Barangay Katigan, Turil District niadtong weekend. Sa video nga kuha sa concerned citizen, daw walay pandemya, sanglit makitang, daw piyesta ang kabibo sa lugar nga gidagsa sa mga tao. Og mas nihugyaw pa, dihang usa ka truck nga dunay makabungog nga disco music ang gipalanog. Dunay nakapwestong mga lamesa og bangko daplin sa dalan. Tuod man nahimo na kuno nga usa ka suruyanan ang lugar tungod sa kanindot sa view. Apan gikapungot ni Barangay Kapitan Sani Mansilagan ang hitabo. Unang higayon pa kuno kining dunay mass gathering sa ilang lugar sukad pandemya nga giingong puros mga dayo sa ilang barangay. Sige ko pamadlo ma'am, di na ako makaya. Pa-time, safe lang po na ako to kay wala ko kuan sa police back up ba. Nakig-koordinar na ang barangay sa kapulisan aron di na mausab pa ang maong hitabo. Ako mga ko sorry gyud sa nahitabo atong Domingo. Pero ako gyung isaad pod nga dili na tumausab. Siguro ko karong Domingo moabot kung mabalik man gyapon to. Daghan gyud mahitabo nga dili nila ikaw yunan. Dunay gi-deploy nga personahe ang Turil Police sa lugar. Nailhan na sab sa kapulisan ang nagpasiugda sa maong panagtapo ug ang nagdala sa mobile disco speaker niadtong tungura. Giandam na ang paghikay sa complaint sa piskalya sa violation sa Republic Act 11332 atong mga suspitsado. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ayuda Distribution Team ug Barangay Kapitan sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City nagkatensyon ato sa pagpanghatag sa ECQ Special Ayuda. Atong sayro ng detalye sa report ni James Paulo Yap. Karon sa social media ang bangi nila Kapitan Vic Talingting sa Barangay Bugo ug usa ka cashier sa Ayuda Distribution Team sa syudad. Hinungdan sa panaglalis ang wala pagsinabtanay sa proseso sa pagdistribute sa ayuda. Sumala pa, ituklod kuno ni Kapitan ang maong cashier ug gibungatan og dili maayong pulong. Saysay sa Kapitan nga daghan na kunog reklamo ang nakaabot kaniya labot sa pagpang-apod-apod sa ayuda. Kay kung unta, ang cashier nga ilang gibutang taga barangay ra unta, no, posible nga gamay ra untang problema nato. Kay katuod man ang cashier kung asa ka nagpuyo. Problema lang nagkashier sila og dili taga barangay. Hinoon, luyo sa insidente, malampuson gihapon ang distribution sa ayuda sa maong barangay. Nihangyo na lang og kooperasyon ug pagsabot ng LGU sa katawhan ug mipasalig nga ang tanan nakalista mahatagan sa ayuda. Samtang nanawagan sab si Kapitan Talingting sa iyang mga kabarangay nga magpalista tungod deadline na ugma sa alas 5 sa hapon. We need the good partnership no sa atong mga barangay official nga kanag yung pag-guide no dako gi kay na tapang para di na ta magbalik-balik. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Dugang supply sa bakuna nga Pfizer ug Moderna miabot sa Davao City. Miabot ang 51,480 doses sa Pfizer vaccine ug 25,000 doses sa Moderna vaccine sa Davao International Airport Huwebes sa buntag. Kini ipangapod-apod sa tibok Davao Region. Sa karon ana-ana sa kapin 2.1 million doses ang nadawat ka bakuna sa rehiyon. Kapin 60 ka mga balay sa General Santos City ug Zamboanga City ang nasunog. Ani report ni Cyril Chavez.
19 ka mga banay ang nawad-an og panimalay diyang nasunog ang 14 ka mga balay sa Puruksais, Raja Muda, Barangay Bula, General Santos City. Gingong nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Jennifer Serafin. Matod niya, nagkagubot na ang ilang mga silingan ug nakita na lang niya nga nagkalayo na ang circuit breaker sa iyang balay. Migawas gilayon sila sa iyang balay apan napaso sa kamot ang iyang 5 anyos nga anak nga babae. Spark yata ang kuan dito wire. Kaya akong anak man mismo man dun nakakita, 4 years old. Maayo na lang kay daling miabot ang kabumbiruhan o gilayong napalong ang kalayo. Sagad sa mga nasunugan, wala na nakasalbar og gamit. Busa, nanawagan sila karon og ginabang ug mihangyo sa lokal nga kagamhanan nga mahatagan sila og relocation site. Sa Zamboanga City, palisuray ang pagsulod sa kabumbiruhan diyang nasunog ang ana sa 50 ka mga balay sa Barangay San Roque kay gawa sa kapiot sa dalan. Anaa sa luyo sa sementeryo ang maong mga balay. Kusog kuno ang hangin niadtong tungura, busa daling mikatag ang kalayo, ilabi pa nga gama sa kahoy ang sagad sa mga balay. Gingong nagsugod ang sunog sa usa ka boarding house. Pipila sa mga nasunugan, ang igo na lang milingkod sa pansyon, kauban ang ilang mga nasalbar nga gamit, samtang nagdilaab ang kalayo sa ilang mga balay. Sa boarding house po, doon sa kabilang boarding house, malapit mga 10 bahay po papunta doon sa amin. Tapos? Yun po, tapos yun na, yung narinig na lang namin, nagsigawan na may sunog pa. Mabilis po yung takbo ng apoy, kaya hindi po namin napansin yung buwan. Giandam na ang San Roque Elementary School alang sa mga nasunugan. Iniimbestigahan pa sab ang tinubdan og danyos tungod sa sunog. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Malaybalay City sa Bukidnon og pipila ka lungsod sa Misamis Oriental nakatala na sa ilahang unang kaso sa COVID-19 Delta variant. Ani ang report ni Cyril Chavez. Labing unang kaso sa Delta variant natala na sa Malaybalay City, Bukidnon. Usa kini ka 43 anyos nga babae, kinsa gikonsiderang local case. Gi-isolate na siya karon sa DOH Isolation Facility sa Cagayan de Oro City. Padayon nga ginaila o ginakuha karon ang first, second ug third generation contact sa mong pasyente aron mapugngan ang pagkaylap sa mong virus. Tungod sab sa taas nga kaso sa COVID-19 sa Malaybalay City, giila na kini sa DOH-10 nga critical risk area. Anaa sa 21.6% ang average daily attack rate karon sa syudad o sobra 20 ka tawo ang matapdan sa mong sakit sa usa ka adlaw. Samtang natala sab sa mga lungsod sa Tagulwan, alubihid og magsaysay sa Misamis Oriental ang unang kaso sa Delta variant. Sa Tagulwan, usa ka 34 anyos nga babaeng health worker ang nagpositibo. Na-isolate na siya uban ng 7 ka close contacts ug laing 5 ka workplace contacts. Sa alubihid, 28 anyos nga lalaking health worker ang nagpositibo. Na-isolate na siya uban ng 7 ka banay niini ug 5 workplace contacts. Samtang ang Delta case sa magsaysay, usa ka LSI nga 17 anyos. Kinasuta pa sa DOH kung nakauli na ba kini sa ilang lugar o wala pa. Ang atong mga Delta cases atong gi-isolate, nagkandak pod ta og daily monitoring sa ilahan para sa ilahang mga symptoms kung naa pa ba or wala. And then sa pagkakaron, all of our Delta cases are mild cases. Pahimangno sa DOH ngadto sa katawhan nga dili gayud kalimtan ang health protocols o pagpabakuna, sanglit kini gihapon ang igong panagang aron malikay sa COVID-19. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Cagayan de Oro City LGU nanawagan sa mga Cagayanon nga magsuot gyapon og face mask sulod sa panimalay aron malikay sa pagtinakdanay sa COVID-19. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ang paglikay batok COVID-19, kinahanglan kunong magsugod sa panimalay sa matag banay. Busa giawhag karon ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang mga Cagayanon kung mamahimo magsuot gihapon og face mask bisan sulod sa panimalay. Base sa datos sa Cagayan de Oro City LGU, daghang kaso ang natala nga nagsugod sa panimalay ang pagtinakdanay diin ang labing ulahi ang usa ka tuig nga batang lalaki nga nataptan sa COVID-19 Delta variant. Dili na kana unusual karon nga pamilya-pamilya na gyud, no? Kay the way the report is being prepared by our CHO HEMS, man by family man, no? So same address kita kayo, same address, and
same household. Sagad sa mga maigo, mao ang mga bata o mga kauban sa balay nga immunocompromised o lakip sa mga vulnerable sector. Gani pahimangno sa City Health Office sa tanan nga mga nabakunahan na nga dili gihapon magkumpiyansa tungod mamahimo gihapon silang mataptan sa sakit. Po yung mga breakthrough infection, yung nagpabakuna na, magkaroon pa rin ng COVID infection. So these are breakthrough infection. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Nagpahigayon ang El Salvador City LGU og safety seal inspection sa mga establishmento aron masiguro nga nasubay ang minimum public health standards. Gisusi sa Joint Inspection Team sa Safety Seal Committee sa El Salvador City LGU ang mga establishmento palibot sa sentrong bahin sa syudad. Ang Safety Seal Certification usa ka programa sa Department of Trade and Industry nga nagtinguha nga mapatuman og sakto ang health and safety protocol sa matag establishmento. Giaghat usab sa LGU sa El Salvador ang tanang establishmento nga mag-apply aron makakuha og Safety Seal Certificate gikan sa City Hall. Safety seal, they will be allowed to cater 10% more of clients sa ilang establishment. And giaghat na mo ang uban establishment to apply and to check if their establishment is compliant sa minimum public health standards. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hapit 15,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. 14,895 ang new COVID-19 cases sa nasod karong adlaw. Busa misaka sa 1,791,003 ang total COVID-19 cases. Sa Mindanao, 29,343 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9, nga dunay 598 active cases. 49,984 sa Region 10 ug 10,747 ang aktibong kaso. 60,903 sa Region 11, nga 7,705 ang wala pa naayo. 32,096 sa Region 12 ug 3,301 ang active cases. 26,975 sa Region 13, nga 1,717 ang aktibong kaso ug 9,782 sa BARMM, nga dunay 475 ka aktibong kaso. Target sa Davao City LGU nga mapatasan pa ngadto sa 15,000 ang mabakunahan matag adlaw sa syudad gikan sa kasamtangang 10,000 per day. Anang report ni Argil Relator. Human sa balang pusong paglusad og pilot mobile vaccination sa Los Amigos, Davao City, diin 283 ang nabakunahan. Ang barangay Sirib Nasab sa Kalinan District ang gidayo sa mobile vaccination team sa Davao City Council. 500 ka mga residente sa maong barangay ang nabakunahan og first dose. Senior citizens o persons with comorbidities ang target na bakunahan sa mobile vaccination. Apan gitugutan na sa DOH-11 nga i-appeal ang A4 o essential workers o galing doon na pa'y sobra sa lokasyong bakuna. Very stringent in screening. Yesterday, we were very lucky. We had 4 doctors na nag-screening. Stick to sila kaayo, James, because far-flung barangay ang barangay Sirib. Ayaw nila magkaroon ng adverse events na layo, problema pa ni Kapitan sa dalahon, no? Ang mobile vaccination, usa sa mga estratehiya sa Davao City LGU, aron mas mapataas pa ang ihap sa mga mabakunahan matag adlaw. Nga sa karon, gilaraw nga moabot sa 15,000 vaccinees gikan sa target nga 10,000 vaccinees kaniadto. So we are able to target kanang 10,000 per day na to. We see that it is not fast enough ang 10,000 first doses per day. So we need to create more teams para mas mapadaghan nato ang atuang
vaccinations, and we'd like to target at least 15,000 first doses per day. Hangyo sa mayor, dili na paabuton pa ang mobile vaccination sa mga barangay o magpa-schedule na sa mga vaccination sites, pinaagi sa online vaccination appointment scheduler. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nakigtagbo ang Tagum City LGU sa mga lideres sa nagkariyang reliyon ug simbahan sa mong syudad aron magpatabang sa kampanya bato COVID-19. Ano report ni Sheila Vergara Rubio. Nakiktambayayong ang Tagum City LGU sa 300 ka leader sa 200 ka simbahan sa maong syudad alang sa kampanya kontra COVID-19. Gipahigayon ang meeting sa religious sectoral sa atrium sa City Hall sa Tagum City. Mismong si Mayor Alan Relion miapilar nga maapil sa mapag-ampo o malakbitan og hisgot ngadto sa mga miyembro sa simbahan ang mga health protocol ug ubang impormasyon kalabot sa COVID-19. Giisgutan usabang importansya sa pagpabakuna ug ang pagsunod sa mga pulisa aron mabatukan ang COVID-19. Ang panagtagbo gibahin by batch aron matuman ang health protocol. Sa pagkakaroon, mibalik sa kapin 300 ang ihap sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad sa Tagum. Hinungdan nga padayon ang paningkamot sa kagamhanan nga mapugan ang padayong pagsaka sa ihap. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bagsak na ang presyo sa durian ug uban pang prutas sa Davao City karong panahon sa Kadayawan Festival. Ani ang report? Bisan dunay pandemya, padayon gihapon ang kasaulugan sa Kadayawan sa Davao Festival. Ug kun kadayawan, bida ang mga nagkalain-laing prutas sa Davao City, labi na ang king of all fruits, nga durian. Tungod sa kadaghan sa supply sa durian, halos kada kanto dunay na maligya niini. Gani sayo pa lang sa buntag, nangaon na og durian ning magbarkada sa usa ka iladong baligyaan sa Magsaysay Park. Lami kaayo. Dugay na mo ga-crave ana. Dugay na pod. Kini si Tatay Rolly, target niyang mahalin ang 300 kilo sa durian karong adlaw. Inay kayong negosyo, pandemic manggod. Pero baligya gyapon ka. Baligya Japon. Kay Para pangpamilya. bagsak presyo ang matag kilo sa nagkadaiyang variety sa durian. Sama sa puyat, cove, B101 ug aransilyo nga mapalit kaniadto sa 200 to 250 pesos ang kilo. Karon 70 ngadto sa 80 pesos matag kilo na lang. Mas barato ang native ug muntong nga anaa lang sa 50 to 60 pesos ang matag kilo. Maanin sa Magsaysay para mga og durian. Quality man atong durian sa pisto. Dili ngayon nga kanang bahaw atong durian bago perminti atong stock diri sa tindahan. Dili mo magkakaon og overripe. Susama sab ang presyo sa usa ka fruit stand dinhi sa Mamay Road. Itong niagi 150 o 100 ang kilo tapos karon 80 to 70 na ang kilo. Daghan gihapon ang ngaon dinhi. Daghan gihapon kada gabi eh. Gawas sa durian, daghan sa baligyang marang nga tag 50 to 70 pesos ang kilo. Samtang ang queen of all fruits nga mangosteen tag 240 nga to 260 pesos ang kilo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Arestado 25 anyos nga si Cyril Orillaneda alias Dudong Igot human sa gikasang bypass operation sa kapulisan sa Butuan City ug PIDEA sa may Purukban, Barangay Fort Puyuhon, Butuan City. Nirecover gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 11,000 pesos ug mark money. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa dinakpan. Arestado ang duha ka fratmen sa usa ka iladong fraternity and sorority nga sila Elroy Puspos alias Roy ug Anmir John Tilos alias Janjan. Human sa gipatubang bypass operation sa kapulisan sa Purok Bagong Buhay, Barangay Balangasan, Pagadian City.
Nakuha gikan sa dinakpan ang duha ka sachet sa suspected shabu, mark money, cellphones ug motorsiklo nga gigamit sa krimen. Kasong paglapas sa RA 9165 ang tubangon sa mga dinakpan. Sa sumisip Basilan, arestado sila Boy Anjalul Listahol alias Bogs, Musta Abtasa alias Musa ug Nurhatal Ispital alias Dur. Human sa gikasang bypass operation sa PIDEA, kauban ng 64th IB sa barangay Bakong. Nakuha gikan sa mga dinakpan ng duha ka sachet sa gituhuang shabu, mark money, usa ka 45 caliber pistol, improvised shotgun ug mga bala. Gituhuang miyembro sa manong grupo ang tulo, kinsa makatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ug illegal possession of firearms and ammunition. Senador Bongo hapit pa disgrasya sa iyang gisakyang chopper samtang padulong kini sa probinsya sa Basilan niadtong Sabado sa hapon. Sumala pa nga nagkaaberya ang gisakyang chopper sa senador samtang padulong kini sa Basilan alang unta sa pag-abli sa ika-135 nga malasakit center sa Basilan General Hospital. Wala na gidetalye sa senador among aberya nga halos 400 feet kuno ang ilang nga gitason diyang dili kini balansyado nga mipaubos. Inay ilauna sa hapon unta ang schedule niini, alas 3 na kini sa hapon nakaabot. Barko na lang usab sa Philippine Navy ang gisakyan sa senador pabalik sa Zamboanga City. From mga 400 feet, dire-diretso siyang gumanon. Hanggang pag-landing, gumanon. So sabi ko, muntik. Sabi ko, kala ko mamamatay na. Kung sakasakali man, isang karangalan po na mamatay na nagsiservisyo po sa kanyang mga kababayan. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. S. Teban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.